Hingpit na napuklamar si Cebu Governor-elect Gwendolyn Garcia. Kinihuman, midaog bato kang Vice Governor o gubernatorial candidate Agnes Magpale. Samtang nahimong emosyonal si Garcia, dihang miabot siya sa Kapitolyo, dihang gisuspenso siya o gipadlak ang iyang buhatan sa Kapitolyo. Ani ang report. Pasado alas 11 sa unto miabot sa Kapitolyo si Governor-elect Gwendolyn Garcia. Miagi siya sa Governor's Office diin siya kanhin ang opisina. Ug mipuyo sulod sa 40 kaadlaw dihang gipatuman ang suspension order. Nahimong emosyonal si Garcia nga mihangop sa iyang amahan nga si kanhi Gobernador o kanhi House Deputy Speaker Pablo Garcia ug sa uban pa niyang mga kabanay. Giproklamar dayon sa Board of Canvassers si Garcia. Sa victory speech, gipabuhagan niya ang unsa may nahitabo kaniya-kaniadto. And we wept. We wept in silence. We suffered in silence. Until the right time. Until in God's perfect time, the people regain that authority through the power of the ballot. Samtang ipahibaw na ini ipadayon niya ang mga programa nga namugna kaniadto sama sa suroy-suroy sa Sugbo nga nakapadani sa mga turista ug nahimong yawi sa maayong dagan sa ekonomiya. The Cebuanos have given the Garcias, not just Gwen, but the other Garcias and the Garcias, for that matter, have given us a resounding vote of confidence. Ang serbisyong Tatak Garcia nga nailhan na kung diin dili sulti pabuhaton buhat ang pasultion. Sa pikas bahin, giproklamar usab ang manghod ni Gwen nga si 3rd District Congressman-elect Pablo John Garcia. First is the cityhood of Balamban. No? Kaya it's long overdue. Unya, qualified na ang Balamban. No? So that's number 2 is State College and University in Toledo City. No? Ang proklamasyon na himong reunion sa pamilyang Garcia. Kauman si Jun Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.